Maayong buntag ka natong tanan, atong iapil sa atong pagampo karon ning Santos ka Misa, kining mga mosunod nga intensyon. Misa pasalamat sa Santissima Trinidad, Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, sa iyang dakong gugma ug kaluoy. Misa alang sa kalag ni Zita, Pasita, Militon, Alfredo, Anatolio, Alejandra, Paula, Climaco, Roberta, Nita, Diego, Agustina, Petra, Francisco ug tanang kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni Jesus Elisinio. Pasalamat alang sa kabaskog sa panglawas ug mga grasya nga nadawat pinaagi sa San Pablo, San Roque, San Isidro Labrador, Santo Niño, San Antonio de Padua, Saint Benedict. Pasalamat ni Senyor Santo Niño o Senyor San Vicente Ferrer. Pamisa halad sa mahal nga Birhen Maria ug pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug kabaskog sa lawas sa tibuok pamilya uban sa pangaman ni Mama Mary ug Papa Jesus. Pasalamat sa grasyang nga nadawat labi na sa grasya sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Pasalamat alang kang Senyor San Roque, Holy Spirit, Mama Mary, San Antonio Abad, ug San Pablo Apostol ug Senyor San Jose. Pasalamat sa kahupayan, sa balatian ug sa grasya sa kinabuhi adlaw-adlaw. Pasalamat sa mga grasyang nadawat labi na sa gasa sa kinabuhi ug kabaskog sa lawas sa tibuok banay. Pamisa sa kalag ni Pedro, Januaria, Poriza, Francisco, George, Fortunata, Zenaida, Jeronimo, Inocentes. Pamisa sa mga grasyang nga nadawat labi na sa kabaskog sa lawas sa tibuok membro sa pamilya ug sa sumaran sa adlaw nga tawhan. Pasalamat sa mga grasyang nadawat labi na sa gasa sa kinabuhi kalag ni Marcelino, Dionisio, Pedro, Dolores, Eusebia, Seriaca. Pasalamat sa mga grasya ug maayong panglawas nga nadawat sa pamilya ug sa akong mga igsoon. Pamisa sa kalag ni Guillermo Sr., Miguela, Marcelina, Flaviana, Hospicio. Pamisa, mawagtang naunta ang virus sa tibuok kalibutan. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Pamisa sa kalag ni Joseph. Pamisa sa mga grasyang nadawat ug sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Pasalamat sa grasyang nadawat ug sa maayong panglawas ug sa adlaw nga tawhan ni Jessal Lee. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa adlaw-adlaw. Pamisa para tagaan og kabaskog sa lawas tibuok pamilya ug sa tanang katawhan ug hinaot mawagtang na ang virus sa tibuok kalibutan. Pasalamat sa grasya nga nadawat adlaw-adlaw ug sa kabawas sa akong pamilya. Pasalamat alang sa mga grasya nga nadawat matag adlaw sa kabaskog sa panglawas o pamisa alang sa kalag ni Teodulo o Raimundo. Pamisa para sa kapistahan sa mahal nga Santa Cruz. Pamisa sa grasya nga dawat o sa kabaskog sa lawas. Pasalamat sa tanang grasya nga dawat sa kabaskog sa panglawas sa tanan nga mahal sa kinabuhi. Pasalamat sa maayong panglawas sa tibuok katilingban ug grasya nga nadawat. Pamisa sa kalag ni Trinidad Primo. Sa tanang grasya nga nadawat sa matag adlaw. Pamisa nga hatagan ug kabaskog sa lawas ang tibuok pamilya ug ilayo sa disgrasya ug tentasyon labi na sa akong pamilya sa Cebu. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ug kaayo sa mga sakit, kalinaw sa pamilya, ug pamisa sa kalag ni Prudencio Victoria Antonia, Pilahio Rogelio Candido
Lilia Saturnina. Mass intentions for the total healing and fast recovery of Gracita Bagyon. Pasalamat sa mga grasya o kabaskog sa tibuok pamilya sa tibuok kalibutan. Pasalamat sa paghatag og maayong panglawas sa pamilya o pamisa sa kalag ni Crispina Esteban Segunda Teofilo Feliciana. Pasalamat sa tanang grasyang nadawat sa matag adlaw labi na sa kabaskog sa lawas sa tibuok pamilya. Pasalamat sa mga grasyang nadawat pamisa sa kalag ni Lucia Anastasia Sofronio Simprusa Teodoro. Pasalamat sa mga grasyang nadawat labi na gyud sa kabaskog sa panglawas sa tibuok pamilya o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni Perpito Panpila. Pamisa sa maayong panglawas o sa mga grasya nga nadawat labi na sa tanang miyembro sa pamilya. Alang sa tibuok kalibutan, ilabi na sa Pilipinas, gaunta mawagtang na ang COVID-19 nga ang Dios manalipod sa sakit o pamisa sa kalag ni Marciano Carmen Leonides, Felix Hertrudes Cesario o Jovencio. Pasalamat sa grasyang nadawat o proteksyon o guidance sa among pamilya. Pamisa sa kalag ni Panfila, Paul, Anania, Clemente, Sofronio. Pasalamat sa tanang grasyang nadawat, ilabi na sa kabaskog sa panglawas. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi ni Elijah Ray Hart o sa kabaskog sa lawas sa tibuok banay. Pamisa sa kalag ni Gregorio, Rolinda, Crispina, Marcos, Irene, Manuel Sr., Maura, Lucia. Pasalamat sa grasyang nadawat o sa kabaskog sa lawas o sa tibuok pamilya. Pamisa sa kalag ni Norberto, Dimitrio, Jeffrens. Sa maayong panglawas ni Anale Opelinia Buaya. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa maayong panglawas o sa gasa sa kinabuhi. Pasalamat sa Divine Mercy nga negative ang akong nephew nga si Terence Michael V. Cuyos, frontliner sa VSMMH ug sa mga grasya nga nadawat o sa kalag ni Maria Fe, Serena ug Erlinda. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa mga kalag ni Climaco Chupanis Lolito. Pasalamat sa birthday sa akong baby Jen. Pasalamat usab sa mga grasya nga akong nadawat sa matag adlaw ug pag-ampo nga unta magpabilin nga luwas sa COVID-19 ang buhol. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug pag-ampo para sa kaluwasan sa kaayuhan sa tibuok kalibutan. Misa pasalamat sa adlaw nga tawhan ni Alexander Lofranco ug pamisa sa kalag ni Claudio Crispin Leonardo Crescencia Maria Pascual Fortunata Herminia Hermana Nicasio Jonas Juanito Evagria Bonifacio. Pasalamat sa mga grasyang nadawat o pamisa sa mga kalag ni Mahencio Severina Lamberto Malco Mansuito Faustina. Sa kalag ni Leonardo Juana Virgilia Tarcisio Mario Andres Eutikio Beatriz Ambrosio Roseta, Estela Leonardo Jesus, Rodolfo Crispino, Nolasco Lolita, Lilito, Vidal Marites, Aurora Carlito Vicente Josefino, Aniano Anisita, Alex Igidio, George Lucina Cleto Casiana, Tutang Isabelo Romana Rosita, Jocelyn Jose, June Francis Lopelito, Alberto Vitaliano April, Roberta Jose Restituto, Patricio Aura Bienvenido Conchita, Mario Andronica Anastasia,
Marcon Sulpicio Restituto, Gregoria Natividad Florinda Rolinda Ruel Alberta Gaudiosa Adilardo Guillerma, Melchor Lobertinos, Hinara Lorenza Lobertinos, Gabriel Ciano Zusima, Gabriel Flora May, Herminio Sr. Imigdio, Asuncion Jolito Lourdes Roberta og Juan. Pamisa sa kalag ni Cecilio Jr., Janet Chabilita Hinoviva, Nomer Nito Teodoro, Hector Vic Candido, Victoria Danilo Hilaria Rimula, Jose Aquilino, Elsa Matilde Constancio Teresita, Christian Jose Paulina Amancio, Enrique Supriana Guillermo Gregorio, Saturnina Hermina Maximo, Sergio Andrea Catalino, Carmelita Casiana, Sulpicio Marcos Mario, Andronica. Pamisa sa death anniversary sa akong Papa Mansyong kagahapon. Pamisa sa kalag ni Segundo, Cristina, Placida, Teodoro, Mario, Marlon, Eugenia, Sabino, Minicio, Juliana, Fernando, Leonarda, Marilyn, Josepina, Carmilo, Jerome, Candida, Marcusa, Teresita, Cirilo, Emiliano, Filipa, Canicia, Domingo Sr., Domingo Jr., Igliserio, Ricardo, George Sr., Jose Sr., Jocelyn, Anherlo Kalag ni Inday, Oldafe, Frances Magna Angelo, Virgilio Sr., Elmer, Noel, Minda, Chofilo, Gregorio, Numeriana, Zoilo, Epifania, Albino, Crescencia, kalag ni Claudia, Cesario Sr., Gerardo Sr. Pagampo pangamuyo kang San Roque sa adlawng tanan. Maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Giatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senyor San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, o Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque, nga among langitnon nga tambal, ingon man, giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga erehes nga dili binunyagan, managbalik ug muila kanimo, ingon man, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilos nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug moabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis sa langit. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuwa luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios,
makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahana mo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinuluwa lawasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahana mo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinuluwa lawasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo karon atong gisaulog ang kapistahan ni San Atanasio. Og sulod dining Santos nga Misa ato kining ihalad alang sa kaayuhan sa tanan nga nasakit tungod sa virus, alang sa proteksyon sa tanang sakop sa pamilya, ug alang sa tibuok kalibutan. O garon mahimo kita ngayan ug takos sa pagsaulog ning Santos nga Misa atong pangayoon ngadto sa Ginoo yang pasaylo ug kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluoy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom,
Mipasidungog ka kang San Atanasio nga obispo sa pagkabuntog nga manlalaban sa pagkadiyos sa imong anak. Itugot nga maluluyon aron samtang magpahimulos kami sa iyang pagtulunan o panalipod magtubo unta kami sa walay hunong diha sa paghigugma o pag-ila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga Apostoles. Unya gidala nila ang mga Apostoles ngadto sa labawng hukmanan ug gisukit-sukit sila sa Pangulong Pari. Mingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat, gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem. Inyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ang mga Apostoles mitubag, kinahanglan sundon namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulagan nagbanhaw kang Jesus, human ninyo siya patya pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Ug gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo, ingon nga pangulo ug manluluhas aron paghatag sa katawhan sa Israel ug higayon sa paghinulsol ug sa ingon mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami ni ining mga butanga, Espiritu Santo, nga mao ang gasa sa Dios niadtong nagmasinugtanon kaniya. Sa pagkadungog niini sa mga sakop sa labawng hukmanan, nasuko sila pag-ayo ug buot nilang ipapatay ang mga Apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong baba. Tagamtama ug tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Gisudyaan sa Ginoo ang mga nagbuhat ug dautan aron mapapas ang ilang handumanan diha sa yuta. Sa pagsangpit sa mga matarong ang Ginoo namati kanila, o sa tanan nilang mga kagulanan, giluwas niya sila. Hug sa singgit sa kabos. Ang Ginoo haduol sa nagahinulsol, o sila nga naguol sa Espiritu iyang giluwas. Daghan ang mga kasakit sa matarong nga tao, apan kanilang tanan, giluwas siya sa Ginoo. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanila. Ang Santos nga ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Si Jesus mingon kang Nicodemo, siya nga gikan sa itaas labaw sa tanan, siya nga gikan sa yuta-yutanon, ug nagsulti siya mahitungod sa mga butang yutanon. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan, nagmatuod siya sa iyang nakita og nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe, nagmatuod nga matinud-anon ang Dios, kay ang gisugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, ug walay sukod ang Dios paghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak, ug gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua, kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo karon diha sa atong Santos nga Ebanghelyo, atong nadungog nga si Jesus nagpaila kanato nga siya ang pagkaon nga gikan sa langit. Siya ang ilimnon nga gitugyan o gihalad alang kanato. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo atong madungog diha sa Santos nga Ebanghelyo, nga niining mga pulo nga adunay mga tao nga midawat, nahimong iyang mga tinun-an. Aduna usay uban nga wala mo dawat niini. Bisan panahon sa mga Apostoles diya sa unang pagbasa atong nadungog nga adunay mga tao nga dili makadawat niini. Pero atong nakita nga diha sa atong Ebanghelyo nga kining moong pulo nga usa ka challenge gyud alang kanato, no? Usa ka challenge alang sa mga naminaw, ang pagdawat o ang dili pagdawat. Apan dili kini usa ka baby nga food, no? Pagkaon sa bata, no? Kini pagkaon alang sa mga tao nga willing mukumit, muhatag sa ilang kaugalingon diha sa pagtubo sa pagtuo. Usahay kini mga pulo nga lisod dawaton, apan dinhi mosulod ang atong pagtuo ug pagsalig. Usahay kining mga pulunga ni Jesus walay dili sa kalibutanon nga panglantaw, murag walay dili logical, murag walay sense. Apan ang mga nituo niini ug midawat, diha makita nila nga ang Dios nga ang iyang pulong tinuod. Hinaot nga mausab kini ang mahitabo kanato, no? Bisan pa sa kawalay kasiguruan sa tanan, bisan pa sa kalisod o dili masabot ang mga tao na puno sa anxiety o kasuko, magpabilin kita diha sa pagsalig nga ang Ginoo sa katapusan maghatag og katinawan, maghatag og kalig-on sa atong pagbati taliwala nining mga nanghitabo karon. Palihog manindog. Si Kristo nagtawag kanato sa pagpamati sa iyang pagtulunan, busa sang pito nato siya og pangayuon ta kaniya ang grasya sa pagkamakanunayon sa iyang mga sugo ug mingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga magbalantay sa simbahan nga ilang sagupon si Kristo, isip ilang modelo ug maisugong muagak sa mga katawan sa Dios ngadto sa gingharian sa kaangayan ug gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga Kristohanon sa tanang dapit nga sila mahimong katawhang balaan sa Dios. Alang ni atong nawad-an sa ilang pagtuo nga ang atong kinabuhing Kristohanon mahimong katuuhan
aron makadasig ka ngadto kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiha kami. Alang niadtong gitahasan sa Kristohanong pag-umol, nga sila mismo nasayod kung asa sila paingon, ug mag-agab kanila nga gipiyal kanila diha sa dalan sa kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, pamatiha kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga sila motanyag sa kagawasan ug kadungganang tawhanon, ug mopahimutang sa kaangayan ug matang sa kinabuhi, labaw kaysa ilang personal nga interes ug gahom. Magampo kita. Ginoo, pamatiha kami. Alang kanatong tanan nga ania dinhi karon ug nga uban kang Padre Ulysses Dispo, aduna untay kitay kadasig sa paghimo sa atong kaugalingon nga hingpit nga gawasnon alang sa pagbuhat sa Ginoo, pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita. Ginoo, pamatiha kami. Niining tuig sa ekumenismo, magdialogo sa mga nagkalain-laing tinuuhan ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiha kami. Ginoong Dios namo, nagasalig kami kanimo, itugot, nangamuyo kami, nga imong dunggon nga among mga pag-ampo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa imong ngalan, alang usab sa akong kapuslanan o sa tibok niyang Santos nga simbahan. Sudo nga o Ginoo, ang mga gasa nga among gihalad kanimo alang sa handumanan ni San Atanasio, ang pagpadaog sa imong kamatuoran, makapabulahan unta alang sa kaluwasan kanila nga nagsaksi sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanina. ibayaw inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ito sa Ginoo. magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Atanasio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa Santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ubos sa uban sa mga panon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos ni Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kaya ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo espiritu ang pagsantos ng mga gasa aron mahimok kinialang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upahan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niningadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ato karong isang iyang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang moalagad kanimo, himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga Apostoles ug sa tanang mga Santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan, dihas kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panunay, hinunua luwasan kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugan ng Mayo, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa mga Apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay, manaa kaninyo, Manaw sa ipakita ta karon ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kaluig ka. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluig ka. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kinibaw si Kristo, siya mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ay mukalawan kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo.
santuhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa nga akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga ang matuod nga pagka-Dios sa imong bugtong anak nga gituuhan namo sa dakong kalig-on uban kang San Atanasio, maghatag ka namo kinabuhi og manalipod pinaagi nining Santos nga Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among Amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana sa Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, dadaan niyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.